Mayong hapon mga igsuon ko diha ni Kristo ug sa atong mga suki nga paminaw sa atong programa ang katin-awan sa pagtuong Katoliko sa gihapon inyong ubos nga alagad Brad Carlo Badinas maghisgot na usab kita sa atong mga pagtulun-an sa ato ang simbahan nga Katoliko nga kanunay gayud nga gisaway sa ato ang mga kaatbang sa pagtuo. Ang ato ang tinuoang Katoliko gisaway sa atong mga kaigsuonan nga mga dili Katoliko. Mao na nga maghisgot kita karon orasa may tungod sa mga pagtulun-an sa ato ang simbahan. Kung unsa gyud panudlo sa ato ang simbahan nga kung naa ba ni siya basihan sa Biblia o wala ba, mao na atong tukion mga igsuon. Importante mga igsuon nga magtuon kita sa mga pagtulun-an sa ato ang simbahan ug magtuon usab kita sa balaang kasulatan aron dili kita daling mailad, aron dili kita mailad sa mga siktang sulpot mga igsuon nga nisulpot karong mga panahona. Muna importante ang magtuon sa mga pagtulun-an sa ato ang simbahan. Sa di ba ta magsugod mga igsuon ato sa ading ablihan sa hamubo nga pagampo kini atong programa karon. Manguros ta sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amahan namo nakas mga langit padaygo ng imong ngalan. Umabot ka namo imong gingharian matuman ang imong pagbuot kini sa yuta maingon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw pasayloa kami sa mong mga sala. Maingon nagapasaylo kami sa nakasala ka namo ug dili mo kami tugyan sa panulay. Hinuno aluwasa kami sa dautan. Amen. Magimaya ka Maria puno ka sa grasya ang Ginoo man kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iyampo mo kaming makasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sinugdan karon sa gihapon sa tuigan nga katapusan. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Okay mga igsuon, usbon ko mayong hapon, mayong udto kanatong tanan. Mga igsuon ang atong paghisgutan karon. Mahitungod ni ining mga gitawag nato og title ni Mama Mary mga igsuon. Usa sa atong tema karon paghisgutan kining usa sa mga titulo ni Mama Mary kining gitawag siya og Mary Mediatrix of all grace. Si Maria mga igsuon gitawag siya og tigpataliwala sa tanang grasya mga igsuon. Ngano si Maria gitawag man siya og Mediatrix of all grace? Naa ba kini siya sa Biblia? Duna ba kitay mabasa sa Biblia niini nga si Maria gitawag og Mediatrix of all grace? Ano sa may Mediatrix mga igsuon? Ang Mediatrix sa Binisaya pa niya na mga igsoon, tig patiliwala. Kung saan ang tig patiliwala, tig patunga. Si Maria, tig patunga. Busa, kung ingong kag tig patunga, naagyo na isikilid. Kaya di man ka matawag og tunga kung walay isikilid. Sa to pa, si Maria maoy naa sa tunga. Si Maria maoy mediatrix of all grace. Si Maria tig patiliwala sa tanang grasya mga igsoon. Sa to pa sa Dios o sa tao si Maria maoy tigpatiwala sa tanang mga grasya mga igsoon. Mao na nga si Maria gitawag og Mediatrix of all grace. Mao na mga higala. Unya sa di pa ta mag pertimang ngita diri mga igsoon, pasensya kay mga higala. Okay, atong hisgutan karon mga igsoon. Ngano si Maria gitawag man siya og Mediatrix of all grace o tigpatinawala sa tanang grasya? Kay ngano? Tungod kay si Maria mga higala, siya ra ang babay nga gipili sa Dios aron mahimong inahan ni Hesukristo mga igsuon. Unya, pinaagi ni Maria mga igsuon. Pinaagi ni Maria diha miagi ang ato ang Ginoong Hesukristo mga igsuon. Diha ni Mama Mary mga igsuon. Busa mga igsuon si Maria maoy taytayan
maoy tigpatunga, no? Tigpatunga sa katawhan og sa Dios, mga igsoon. Although si Maria tao, pero gipili siya sa Dios nga maoy ingno natog taytayan, sudlanan aron diha ipaagi si Kristo. Si Kristo, mga igsoon, gipadala sa Dios. Gipadala sa Dios, gihatag sa Dios alang kanatong katawhan nga mga makasasala. Anaa ba kana sa Biblia? Anaa. Naa sa Juan kapitulo 3 bersikulo 16 nga tungod sa kadako sa gugma sa Dios ang kalibutan. Tungod sa kadako sa gugma sa Ginoo sa kalibutan. Kining kalibutan nagpasabot man ni og katawhan. Tungod sa kadako sa gugma sa Dios sa katawhan, iyang gihatag ang iyang anak nga bugtong. Unsa day mga igsoon? Iyang gihatag ang anak nga bugtong. Kinsa man kining anak nga bugtong? Way lain, mao ang atong Ginoong Hesukristo. Og kining anak, mga igsoon, mao kini si Hesukristo, mga higala. Kahinumdumo nga dihang gibunyagan si Kristo didto sa suba sa Jordan. Ang gabunyag niya mo si Juan magbubunyag. Mabasa na sa Mateo 3:16. Dihang gibunyagan si Kristo, dunay tingog gikan sa langit nga nag-ingon, kini ang pinangga kong anak. Kinsa toy giingnan, kini ang pinangga kong anak? Si Kristo. Unsay gitawag ni Hesukristo? Kini ang pinangga kong anak. Klaro kay mga igsuon nga si Kristo mao ang anak sa Dios. Nga gihisgutan sa Juan 3:16 nga tungod sa kadako sa gugma sa Dios sa kalibutan, iyang gihatag ang iyang anak nga bugtong. Sa to pa, iyang gihatag ang iyang anak nga bugtong. Pero dihang gihatag ni sa amahan ang iyang anak nga bugtong, wala na mo diritsog kadako. Wa na mo diritso og gikan sa langit miambak ug miabot dayon sa yuta. Miagi kana siya og inahan. Didto kana miagi og ginikanan, miagi ka nagbabay. Og ang babay, mga igsuon, way lain, mao si Santa Maria Birhen, mga igsuon. Sa to pa, bisag gihatag sa Dios amahan ang iyang anak, iya ka nang giagi, iya ka nang gipaagi ngadto sa usa ka babay nga pinili usab niya way lain, mao si Mama Mary, mga igsuon. Sa to pa, gihatag sa Dios ang iyang anak nga bugtong aron muluwas sa katawhan. Unya karon kay gihatag man niya, iya ba nang gipaagi sa babay? Yes, iyang gipaagi sa babay. O kanang bayhana mao si Maria. Busa, mga igsuon, kana si Hesukristo igala, kana si Kristo nga gihatag sa Dios amahan aron ta maluwas. Usa man na kagrasya, mga igsuon. Sa ato pa di, mga igsuon, si Kristo mao ang grasya sa Dios amahan nga gihatag kana sa Dios amahan diri kanato. Pero diin kana giagi, dito kana gipaagi sa iyang, dito kana gipaagi ni Mama Mary. Sa ato pa, si Kristo mismo, mga higala, grasya na mismo. Grasya na mismo si Kristo. Siya ang grasya sa Dios amahan nga gihatag diri kanato, pero diin gipaagi dito ni Maria. Mao na nga si Maria, gitawag siya og mediatrix of all grace. Si Maria tigpatiluwala sa tanang grasya, mga igsuon. Kay ngano man, kay si Kristo, mga igsuon, diha miagi ni Mama Mary. Og kadtong Kristo nga miagi ni Mother Mary, grasya na to mismo. Si Kristo na mao ang grasya mismo. Kay tungod kay si Kristo, mga higala, kung atong basahon ang balaang kasulatan, no? Si Kristo, mga igsuon, kung basahon nato ang Juan kapitulo 1, bersikulo 14, nag-ingon din nag-ingon din og ang pulong nahimong tao og mipuyo uban kanamo puno sa grasya og kamatuoran. Nakita namo ang iyang himaya, ang himaya ngayang nadawat ingon nga bugtong anak samahan. Bantayin ninyo, mga igsuon, ang maong sitas nga naghisgot dinhi nga ang pulong nahimong tao og mipuyo uban kanamo. Kinsa ba kining pulong?
Ha? Kinsa man kining pulong nga nahimong tao ug mipuyo uban kanamo. Way lain mao si Jesus Christ. Unya, matud pa dinhi. Puno sa grasya ug kamatuoran. Sa ato pa di mga igsuon, si Kristo puno sa grasya. Dili lang kay siya mismo ang grasya, puno jud siya sa grasya. Okay, puno man si Kristo sa grasya, diin miagi si Kristo, didto miagi ni Mother Mary. Sa ato pa, ang pagkapuno sa grasya ni Kristo, natakdan si Mother Mary mga igsuon. Mao na nga si Mama Mary mga igsuon, full of grace usab siya di mga higala. Mao na mga igsuon nga gihatag sa Dios Amahan si Kristo aron ang tao maluwas didto gipaagi niya sa babay. Og si Kristo mga igsuon mao ang grasya sa Dios Amahan. Mao kay siya man ang grasya sa Dios Amahan nga gihatag para nato. Didto siya miagi ni Santa Maria. Mao na nga si Maria gitawag siya og tigpataliwala sa tanang grasya. Kay numero 1 grasya nga miagi ni Mother Mary mao si Jesus Christ mga igsuon. Kadakuan ang grasya, gihatagan ta sa Amahan og dakong grasya nga maoy niluwas kanato aron ta maluwas sa atong sala. Kinsa man ang grasya, mao ang atong Ginoong Hesukristo. Mao na nga si Ginoong Hesukristo didto miagi ni Mother Mary. Therefore si Maria gitawag siya og mediatrix of all grace. Mediatrix of all grace si Maria mga igsoon. Ngano man si Maria tigpataliwala sa tanang grasya. Kay tungod kay siya ra ang babay nga nahimong inahan sa atong manunubos. Busa kung dunay hatagan o grasya sa Ginoo, ang unag yung maigo sa tanang grasya mga igsoon, way lain mao si Maria. Ang unang maigo sa hatagan sa tanang grasya mao si Mother Mary. Kay si Maria mao ang inahan sa Dios. Siya ang inahan sa atong Ginoong Hesukristo. Sa ato pa, sa tanang mga santos ug mga santa sa atoang simbahan, tanang mga sama ni Santa Teresa de Avila, sama ni Santa Faustina, Santa Lucia, Saint Catherine, sila mga igsuon kanang mga santos ug mga santa sa kalangitan. Matawag man po na sila og kanang ingnon natog tigpataliwala sa grasya. Pero dili sila matawag og tigpatiliwala sa tanang grasya. Lahi man ang tigpatiliwala sa grasya og tigpatiliwala sa tanang grasya. Kay kung maghisguta og tigpatiliwala sa tanang grasya mao si Mama Mary. Pero ang mga santos wa magpasabot nga kani isang mga santos dili pod sila tigpatiliwala sa grasya. Tigpatiliwala usab sila sa grasya, pero dili lang sa tanang grasya. Di ba? Maingon ana mga igsuon. Kanang pag-ingon nato nga si Maria tigpatiliwala sa tanang grasya, wala nato girijig ang ubang mga santos. Kanang mga santos mga higala, sama nila like Señor San Roque, San Antonio de Padua, Santa Catalina, Santa Lucia, kana sila mga igsuon. Tigpatiliwala usab kana sila sa grasya. Kaya nga naman, pinaagi kanila mga igsuon. Pinaagi sa ilang mga pag-ampo. Muhatag ang Dios og grasya, diha ipaagi kanila. No? Kay dili man na mahimo nga mag-ampo ta, mangayo ta grasya sa Ginoo nya kita makasasala ta. Hatagan din ta sa Ginoo sa atong mga gipangayo nga mga grasya dili man. Kay ngano, kay ang usa ka tawo nga dautan og makasasala, ang iyang mga pag-ampo dili dunggon sa Ginoo. Mo nay mabasa sa Proverbio 15:8-29. Kung ang usa ka dautan nga tawo og makasasala nga tawo magaampo sa Ginoo, dili niya dunggon. Mo na kay dili niya dunggon, mangayo kitag tabang sa mga santos. Mo nay rason ngano mohapit og mga santos, mangayo tag musangpit as mga santos, mangayo tag tabang sa mga santos, aron ang mga santos mga igsuon muampo pod ngadto sa Ginoo, aron tabangan ta nila. Mo na ang Ginoo mohatag sa tanang grasya sa atong gipangayo, dili direct ihatag niya diri kanato, adto kana ipaagi sa mga balaan nga tao. Mao na nga kanading mga santos mga igsuon, matawag usab kana sila og tigpataliwala sa grasya. Kay tungod kay ang Dios mohatag kanila og grasya, hatagan ta grasya, dili mo na mo diretsog abot kanato. Kay samot na makasasala kay ta, no?
Kay naara gina sa Biblia nga ang usa ka taong dautan mangayo sa Ginoo, magampo sa Ginoo nya dautan ang tawhana, dili man na ihatag. No? Dili man na ihatag dayon sa Ginoo. Kay makasasala man ta, do na may sala nga nagbabag nato. Mao na adto na ihatag sa Ginoo sa mga santos. Didto ipaagi sa mga santos ang grasya nga gihatag sa Ginoo diri kanato. Mao na mga igsuon. Mao na mga higala nga kitang mga Katoliko, mao na ang rason nganong mangayo tagtabang ngadto sa mga santos. Kay ang mga santos mga igsuon suod man kaayo na sila sa Ginoo. Suod kaayo na sila sa Dios. Kay tungod kay anaa naman sila sa langit. Kay ang mga santos, mga martir, naa naman sila sa langit. Naa ba na sa Biblia? Naa. Sa Pinadayag, Kapitulo 6, versikulo 9 ngadto 10. Nga dito sa langit, adunay altar. Nakita agyo dito ni Juan ang mga kalag sa mga santos. Diin kining mga tawhana gipamatay dinhi sa yuta. Sa ato pa nakita ni Juan, Ebanghelista, dito sa langit, ang mga kalag sa mga martir. Itong mga santos nga nga martir, mga igsoon, nakita ni Juan, mga igsoon. Mao na sa Pinadayag, Kapitulo 19, versikulo 1, nga daghan na kaayong mga tao dito sa langit, o kining mga tao dito sa katong mga tao nga naa sa langit, mao kana ang mga santos, mga igsoon, nga tuwa na sa langit karon. Mao na nadungog ni Juan nga ay mo na nakita ni Juan nga dunay daghang mga tao dito sa langit nagdaig sa Ginoo. Nya unsa man to sila? Dito mga santos man to sila. Mao na mga higala ang mga santos suod na kaayo na sila sa Ginoo. Duol na kaayo na sila sa Ginoo kay naa na sila sa langit. Ang Ginoo naara ba sa langit? Unya ang Ginoo suod na kaayo nila. Mao na mga igsuon kung kita usa ka makasasala, magampo ta direct ngadto sa Ginoo, direct tugad ta, dili ta kasiguro dunggon bata sa Dios. Kay ngano man kay ang Ginoo daan na kanang ang Ginoo misulti na siya daan. Kay naa na sa Proverbs 15:8 ngadto 29. Mao na nga niingon ang Ginoo nga kung ang usa ka dautan nga tao, ang usa ka makasasala magampo diri kanako, dili ko dunggon ang iyang pagampo. Dili na ko ihatag ang iyang gipangayo kay tungod kay siya makasasala. Mao na mga igsuon nga ang atong mga higala nga mga laing relihiyon kanunay manaway sa atong pagtuo, dili sila kasabot. Ngano kitang mga Katoliko dili man ta mo direct tugad. Ngano mo direct man ta sa Ginoo nga ang Ginoo na man, ang Ginoo nagsulti man ang Ginoo nga kung ang usa ka dautan makasasala magampo niya dili man niya dunggon. Mao na nga kaming mga Katoliko nangayo migtabang sa mga santos. Kay ang mga santos suod kaayo na sila sa Ginoo, mga higala na sila sa Ginoo, tuwa na sa langit. Muna mangayo migtabang sa mga santos. Musangpit mi ni San Isidro, San Isidro, tabangi mi. Iampo mi ngadto sa Ginoo. Muna si San Isidro naaman siya kalag makadungog siya. Dili kato iyang patayng lawas, kay kato iyang patayng lawas nadunot naman to sa lubnganan, pero ang iyang kalag kanang iyang espiritu ba tuwa naman na sa Ginoo, tuwa naman na sa langit. Mao nay makadungog. Mao na nga si San Pedro, moingon si San Pedro nga ay si San Pedro si San Isidro magingon magampo po na siya sa Ginoo nga Ginoo, do na may nagpangayog tabang nako nya nangayo ra gitaon siya, mao ni siya Ginoo ana. Naghangyo kay siya nako nga ihatag ni nimo ana. Mao na ang Ginoo di ka balibad. Kay tungod kay suod naman kay sila sa Ginoo, kay naa naman sila sa langit. No, di ka balibad. Mao na ang Ginoo muhatag ang Ginoo sa atong gipangayo. Pinaagi sa mga santos. Mao na ang mga grasya mga igsuon anha ipaagi sa sa mga santos. Mao na ang mga santos mga igsuon matawag na sila og tagapamagitan. No, tagapamagitan o tigpataliwala sa grasya. Pero kung maghisgot ka og tigpataliwala sa tanang grasya, way lain mao ang atong mahal na Birhen Maria. Ngano man si Maria gitawag man siya og tagapamagitan o mediatrix of all grace. Ngano si Maria gitawag man siya tigpataliwala sa tanang grasya. Kay tungod mga igsuon ngano sa tanang grasya si Maria ramang gyud ang tigpataliwala ana. Ang mga santos nga nawa magitawag og tigpataliwala sa tanang grasya. Ngano si Maria ramang gyud mo gitawag og mediatrix of all grace kay tungod kay siya lang ang babay nga gipili sa Dios nga mahimong inahan sa manunubos.
Busa si Maria adunay talagsaong kasuod sa Ginoo. Si Maria maoy dunay espesyal kaayong suod kaayo sa Ginoo. No? Kung maghisgot ta, kining mga santos suod man kaayo ni sila sa Ginoo. Mga higala man ni sila sa Ginoo, mga santos. Pero kung maghisgot ka og pinakasuod nga santos o santa, way lain mao si mahal na Birhen Maria. Si Mama Mary, mga igsuon, maoy pinakasuod kaayo sa Ginoo. Kay tungod kay siya lang ang gipili direct jud sa Ginoo. Gipili jud siya sa Ginoo, direkta jud. Gipili jud siya direkta sa Ginoo. Og siya mahimong inahan sa atong manunubos. Nya ikay mahimong inahan sa manunubos. Di ba do na kay kanang ingnon natog talagsaon nga relasyon tali anang bataa? Inahandog ka sa manluluwas, inahandog ka sa Ginoo. Sa to pa, doon na kay talagsaon nga relasyon anang imong gianak. Therefore, si Mama Mary, doon na siya talagsaon nga kasuod sa iyang anak. O ang iyang anak, unsa man to, Ginoo Diyos. Sa to pa si Maria, doon na talagsaon nga kasuod sa Dios. Mauna nga kung maghisguta og kanang kung ang Dios mohatag og grasya, ang unag yung maiguan na mga igsuon mao ang atong mahal na Birhen Maria. Mao na nga si Mama Mary, mga igsuon, gitawag kara siya og tigpataliwala sa tanang grasya. Mao na mga igsuon nga si Maria, mga higala, atuag yun siyang sangpiton. Sangpiton yun nato si Maria nga hatagan kita sa Dios o grasya pinaagi sa iyang mga pangaliya. Mao na mga igsuon nga balikon ko ngano si Maria gitawag siya mediatrix of all grace o tigpatiliwala sa tanang grasya tungod kay una ang Ginoo, ang Dios Amahan nahigugma sa kalibutan. Niya gusto sa Dios Amahan nga luwason ang katawhan, mga igsuon, nga makasasala. Unsa may iyang buhaton, iyag yung ihatag ang iyang anak. Iyag yung ihatag, iyag yung ipadala ang iyang anak dito sa kalibutan aron muluwas anang mga tawhana. Karon pangutana, dihang gihatag sa Dios Amahan ang iyang anak, midiritso ba nig-ambak gikas langit miambak sa yuta? Unya midiritso dako? Wala. Gihatag sa Dios Amahan ang iyang anak. Pero dihang gihatag niya, didto niya gipaagi ngadto ni Santa Maria. Sa ato pa, si Santa Maria, mga igsuon, maoy taytayan, maoy tigpatunga. Siya tigpatunga. Didto gihatag ang grasya nga mao si Kristo didto ni Mama Mary. Sa to pa dako kaayo grasya ang mga igsuon. Kadtong anak kana si Kristo mao na mismo ang grasya nga didto gitisok didto miagi ni Santa Maria Birhen. Mao na mga igsuon nga moingon ta si Maria mediatrix of all grace, tigpataliwala sa tanang grasya. Kay tungod kay si Maria, mga igsuon, mao man ang gihimong taytayan, gihimo man siyang agianan sa grasya nga mao si Kristo, mga higala. Mao na, mga higala, unya unsa pa ikaduhang rason sa tanang mga grasya nga gihatag sa Dios diri kanato. Ang unag yung hatagan, ang unag yung agianan niya na maugyod si Santa Maria Birhen, mga igsuon. Mao na, mga higala, nga kining pag-ingon nato nga si Maria mediatrix of all grace, biblical gayud kini siya, mga igsuon. No, biblical gayud kini siya. Usa na siya sa mga titulo ni Santa Maria Birhen. Karon, ang atong mga higala nga mga dili Katoliko moingon man sila. Dili ba, Brad, nga naaman sa Biblia nga ang tigpatiliwala, ang mediator, ang mediator kuno, ang tigpatiliwala sa katawhan sa tao og ngadto sa Dios, way lain mao man si Jesucristo. Mao man ilang gamiton. Naaman sa unang Timoteo kapitulo 2, Brad Carlo. Unang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 5. Nga unsa may giingon diha atong basahon. Mao kini ang mga sukna. Mao kini ang mga sukna o mga teksto. Teksto gamiton sa atong mga higala nga mga magsusupak sa atong tinuhuang Katoliko. Nga para nila dili sila mutuo nga si Maria tigpatiliwala sa grasya. Dili sila mutuo sa tanang mga santos nga tigpatiliwala sa grasya. Tungod ani nga teksto nga ilang gamiton. Unang Timoteo 2:5. Unsa may atong mabasa dinhi sa unang Timoteo 2:5. Nag-ingon dinhi, kay may usa lamang
ka Dios ug usa lamang ang nahiusa sa Dios ug sa mga tao. Masig ingon dinhi, may usa lamang katigpatiliwala. Lima ka, may usa lamang katigpatiliwala. Unsa man ang tigpatiliwala? Mediator. Di ba? Mediator o mediatrix sa laing termino. Mato pa dinhi, may usa lamang katigpatiliwala sa Dios ug sa tao. Si Kristo. Si Kristo Jesus nga tao. Sa to pa mingon sila. Dili klaro kayo brado nga ang tigpataliwala o mediator sa Dios ug sa tao si Kristo. Wala miingon nga ang tigpataliwala sa Dios ug sa tao si Maria o sa mga santos. Wala man miingon diha. Muna moingon sila nga sayop kunutang mga Katoliko nga miingon ta nga si Maria tigpataliwala sa grasya. Kay para nila ang tigpataliwala sa Dios ug sa tao mao man si Kristo Jesus. Dayon sa may atong itubag ni ana igsuon. Mao man ilang gamiton. Okay, ato nang tubagon. Ang atong pag-ingon nga si Maria tigpataliwala diha man na sa grasya. Di ba? Mao bitaw niingon ta nga si Mary mediatrix of all grace. Sa to pa diin ra bahina si Maria nahimong tigpataliwala diha ra sa grasya. Kay nga naman dili kana madinay nga si Maria mao man gyud ang tigpataliwala sa grasya. Kay tungod kay si Kristo nga grasya na mismo diha man miagi ni Mama Mary. Sa ato pa si Maria mga igsuon mao'y agianan sa grasya ug kinsa man tong grasya nga miagi ni Maria mao si Kristo. Kay mao man kani si Kristo ang anak mao man ang gihatag sa Dios Amahan aron ta maluwas nya dili din ang dakong grasya kadakuan ang grasya ha nga gihatagan ta sa Dios Amahan ug giatagan ta sa Dios Amahan og manuluwas aron maluwas ta masalbar ta sa tanan natong mga sala. Unya dili din na dakong grasya kadakong grasya na unya kanang grasya diin man na miagi didto na miagi ni Mama Mary. Sa to pa dili madinay nga si Maria gitawag siya mediatrix of all grace. Mapuribahan naman na nato sa Biblia karon. Ari kita sa kining pag-ingon diri sa unang Timoteo 2:5 nga si Kristo kuno mao'y tigpatiliwala sa Dios ug sa tao. Mo na mga laing rilon di mo tuo nga mga santos tigpatiliwala. O sige, kanang teksto nga imong gigamit ug sa doktrina nga gitudlo sa simbahang Katoliko nga si Maria mediatrix of all grace. Asarang bahina si Maria na himong mediatrix diha sa grace. Diha sa grasya si Maria nahimong tigpatiliwala anang puntuha. Dili na malalis, mapruibahan kana siya sa Biblia. Base na sa ginasaysay nako paganina nga si Maria nahimong tigpataliwala sa grasya. Pero kanang teksto nga gigamit sa atong mga higalang mga Protestante, wala nila mahisabti. Kay kanang unang Timoteo 2:5 nga si Kristo ra mao ang tigpataliwala diha man na sa pagpanubos. Diha sa pagpanubos o diha sa pagpakamatay sa krus, walain si Kristo ra ang tigpataliwala niya na. Sakto man na. Pero dili na to madinay nga si Maria tigpataliwala sa grasya. Sa grasya si Maria. Kay didto man miagi si Kristo sa ni Santa Maria. Simple logic. Si Kristo nga grasya mismo didto miagi ni Mama Mary. Therefore si Maria matawag siya og tigpataliwala sa grasya kay kana si Kristo dako kayo ng grasya nga gihatag sa Dios diri kanato. Pero kanang unang Timoteo 2:5 ang buot ipasabot ni Apostol Pablo ni ana higala nga si Kristo ra mao ang tigpataliwala diha kana sa pagpanluwas, diha sa pagdupa ni Kristo sa krus, sa pagpakamatay ni Kristo sa krus. Way lain siya ra ang tigpatunga ana. Mao na ibot pasabot ato lang tiwasog basa ha. Ato lang tiwasog basa. Ingon ini atong mabasa sa unang Timoteo 2:5. Usa ni sa gamiton sa atong mga higalang mga Protestante. Halos tanang mga siktang sulpot, mga lalaing planeta mo gamit gyud ni ini aron mo dinay nga dili tigpatiliwala si Maria kuno. Dili tigpatiliwala ang mga santos. Okay, ato ning basahon og balik ang unang Timoteo 2:5. Nya ato lang lahuson sa bersikulo 6. Niya atong basahon.
kay may usa lamang ka Dios ug kay may usa lamang katigpatiluwala sa Dios ug sa tao. Si Kristo Hesus nga tao. Sa to pa may usa lamang katigpatiluwala sa Dios ug sa tao. Kinsa man ning tigpatiluwala? Si Hesus Kristo. Sa to pa si Hesus Kristo daw mao ang tigpatiluwala sa Dios ug sa tao. Si Kristo. Sa unsang bahina nga si Kristo nahimong tigpatiluwala? Niya atong basahon ang bersikulo 6. Si Kristo Hesus gitugyan niya ang iyang kaugalingon aron sa paglukat sa tanang tao. Klaro de kay higala nga si Kristo di ay mga igsuon sa unsang bahina nga si Kristo nahimong tigpataliwala sa Dios ug sa tao, diha di ay sa pagpanglukat. Unsa nang paglukat? Diha sa pagpanubos sa tanang mga tao, mga igsuon. Sa ato pa, si Kristo nahimong tigpataliwala diha di ay sa pagdupa sa krus. Si Kristo ra aron ang katawhan nga makasasala mahibalik ngadto sa Dios, kay ang tao tungod sa sala nahilayo man sa Dios. Muna aron mabalik ang tao ngadto sa Dios, kinahanglan ipasig-uli ini. Nya unsa may gamiton aron mapasig-uli ini? Si Kristo kinahanglan jud nga magpakamatay. Aron pinaagi sa iyang kamatayon, mapasig-uli ang katawhan ngadto sa iyang amahan. Sa tupan kana nga bahina, kanang bahina way labot si Mariana. Kanang bahina way labot mga santos niya na. Si Kristo ra gyud, kay si Kristo ra mao midupa ngadto sa cross. Pero dili malalis nga si Maria matawag og tigpataliwala sa grasya. Nganong ingon ko nga di malalis nga si Maria tigpataliwala sa grasya? Tungod kay si Kristo mga igsuon, dili madinay si Kristo gihatag sa amahan diri kanato didto man ang gipaagi ni Mama Mary. Naaman na sa Biblia nga tungod sa kadako sa gugma sa Dios sa kalibutan, iyang gihatag ang anak nga bugtong. Sa to pa mga igsuon, ang Dios Amahan na higugma sa kalibutan nya, iyang gihatag ang iyang anak nga bugtong. Unya diyang gihatag niya iyang anak nga bugtong, midiritso ra banig naog gikas sa langit, midiritso ra naog sa kalibutan, unya midiritso kadako. Wala oy. Didto kana miagi ni Santa Maria ug kanang bugtong anak nga gihatag sa amahan. Grasya na mismo. Si Kristo mao ang grasya mismo. Kay liman kaniana gihatagan ta sa iyang bugtong anak, gihatag sa Dios Ama iyang bugtong anak aron ta maluwas, aron ta malukat sa sala. Unya, dihang naluwas ta sa tanan natong mga sala. Dili di dakong grasya, kadakong grasya ana. Therefore si Kristo mao ang grasya sa amahan mismo. Nya diin miagi si Kristo. Didto na miagi ni Santa Maria, wa na moagi sa ubang mga unsa pa diha. Miagi si Kristo ngadto ni Santa Maria mga igsuon. Therefore matawag si Maria og mediatrix of all grace. Si Maria matawag og tigpataliwala sa tanang grasya. Sa to pa mga igsuon, kanang unang Timoteo 2:5 dili malalis. Dili malalis sa unang Timoteo 2:5. Si Kristo ra ang tigpataliwala. Diha kana sa pagpanlukat, diha sa pagpanubos, sa pagdupa sa krus. Dili man si Maria mo nagpalansang sa krus. Dili man ang mga martir. Si Kristo raman. Mao na kay si Kristo raman nagpakamatay sa krus. Therefore ay si Kristo raman mo nagpakamatay sa krus aron ta maluwas. Mao na si Kristo ra ang tigpatiliwala anang bahina sa pagpanlukat. Mao na ibot pasabot sa unang Timoteo 2:5. Pero dili malalis dili malalis. Og dili pud na malalis nato nga si Maria matawag pud siya og tigpatiliwala sa tanang grasya. Kay balikon ko, kay si Kristo mao ang grasya mismo nga gihatag sa amahan diri kanato aron ta maluwas. Di niya gipaagi. Di ina miagi si Kristo, didto na miagi ni Santa Maria Birhen mga igsoon. Therefore si Maria matawag siya og tigpataliwala sa tanang grasya. Kay si Kristo mismo mao ang grasya sa amahan, didto gipaagi ni Santa Maria. Kasimpol na sabton. Kasimpol sa ato pa kanang doktrina mahitungod sa Maria tigpataliwala sa grasya anaa sa Biblia kung atuan ang sabton. No? Kung ato ang sabton ang mga teksto, mga igsoon ana sa balaang kasulatan, dili na malalis. Unya ikaduhang punto nganong miingon ko nga si Maria kanang tigpataliwala sa grasya.
Samara na si Maria sa tanang mga santos ba? Nga si Maria sa tanang mga santos arita sa ni Job. Si Job usa ka taong balaan. Alagad sa Ginoo. Dunay mga tulo ka higala ni Job, si Elipas, Bildad, Susupar. Nagampo ngadto sa Ginoo. Ang ilang mga gipangayo wala ihatag sa Ginoo. Unsay gingos Ginoo, atuan niyo si Job. Paghalad mog mga turong baka dito ning Job, atuan niyo si Job. Hangyo si Job. Og si Job magampo diri kanako. Unya ang tulo ka higala ni Job miadto kang Job. Og mihangyo ngadto ni Job. Og si Job nagampo ngadto sa Dios para sa tulo niya kahigala. Og ang gipangayo sa tulo ka higala ni Job gihatag sa Dios tungod ni Job. Sa ato pa mga igsuon, si Job usa ka balaan nga tawo, matarong nga tawo, nahimong tigpatunga taliwala sa Dios ug sa iyang tulo ka higala, nahimong tigpatunga si Job. Sa ato pa si Job nahimong mediatrix anang higayuna o mediator sa unsang bahina sa pagampo. Sa ato pa ingon ana usab si Santa Maria. Si Santa Maria mga igsuon, si Santa Maria Birhen, amo siyang duulon. Ha? Amo siyang duulon mga igsuon ang tanang mga santos. Og mangayo migtabang sa mga santos, tatabangin taon mi. Iampo in taon mi nga tos Ginoo nga hinaot nga tagan mi og grasya. Sa to pa ang mga santos mga igsuon nahimong mediator, nahimo namong tigpatunga. Nahimong tigpatunga ang mga santos sa unsang bahina. Dili diha sa pagpanglukat, dili diha sa pagpanubos, diha sa among mga pagampo. Nangayo mitabang sa mga santos aron iampo mi ngadto sa Ginoo og ihatag sa Ginoo ang grasya nga among gipangayo tungod kanila sa mga santos. Gitabangan mi sa mga santos. Ingon ana mga higala, ang mga santos mga igsuon mahug na sila og mga abogado sa amo ang pagampo igsuon. Ingon ana usab si Santa Maria, kay si Maria mga igsuon matawag usab siya namo nga tigpatunga o mediatrix diha sa mga grasya, diha sa among mga pagampo. Kasimpol sabton ana. Karon kay ato naman ang napurbahan sa Biblia. Og si Kristo mao ang tigpatiliwala sa Dios og sa tao. Si Kristo ra ang tigpatiliwala diha kana sa pagpanubos ha. Diha sa pagpanubos si Kristo ra gyud mao tigpatiliwala niya na. Pero anhitas mga pagampo, dinhita sa mga pagampo na ay mga tigpatiliwala usab diha sa atong mga pagampo, mga katabang sa ato ang mga pagampo, kining mga santos sa ato ang simbahang Katoliko. Og unsa pa, og sa tanang mga grasya makatabang usab si Santa Maria Birhen mga igsoon. Unya sa dili pa nato ni tiwason og sibya ato sa ning itimbaya kining mga naglantaw nato karon. Pasalamat kita ni Herms Luwina nga nagtan-aw nato karon. Labi na gayon ni Jerly Cabanes Fuentes, salamat sa imong pagtan-aw. Alan tanggapan Romeo Gumira Jr. Makong mangyaw matud pa maayong udto bro, maayong udto bro makong. Jerly Cabanes Fuentes, Brandley salamat sa iyong pagtan-aw ha. Brandley Asilo Manduala, Rian Fuentes, kini si Rian Fuentes usa ni siya ka baptist, no? Baptist naman. Matod pa ni Rian Fuentes, si Maria tigpataliwala sa grasya asang verse ani. Oy, naatay verse gigamit. Ha? Pero ayaw pangitag litra por litra kay kana man kung moingon tag nga asa mabasa inyuhan ang prinsipyo. No? Ayaw mi pasunda ng inyong prinsipyo nga asa mabasa basahon jud litra por litra. Na ako'y verse gibasa pero sabto na to. Kung dili ba jud mahatawag si Maria tigpataliwala sa grasya. Kay sa Biblia mangguna ang prinsipyo gud sa Biblia. Ha, ang prinsipyo mangguna sa Biblia basahon og sabton. Mo ni prinsipyo sa Biblia dili lang kay ang mabasa ray mo atong tuhuan. Pag ingon nimo asang verse. Na ako'y verse dara. Sa Juan 3:16 gihatag sa Dios ang iyang bugtong anak. Karon kay gihatag man diin man niya gipaagi. Didto gipaagi ni Maria, di ba? Galacia 4:4. Nga ang anak sa Dios pag-abot sa hustong panahon ang anak sa Dios gipakatao ngadto sa babay, sa tawhanon nga babay. Kisam nang babay bayhana wala is mamamiri. Sa to ba katong din gihatag sa Dios nga anak ay katong gihatag sa Dios Amahan nga iyang bugtong anak
gihatag pero diin gipaagi didto gihatag ngadto ni Maria. Didto gipaagi ni Maria mo pitaw na hinungdan nganong natawo si Kristo ni Maria kay didto na gipaagi ni Maria. Mao na mga igsoon. Kanya kani si Kristo mga higala puno man na siya sa grasya. Juan 1:14 si Kristo puno sa grasya. Nya kay si Kristo puno man sa grasya diin man miagi si Kristo didto ni Santa Maria. Therefore kay si Kristo puno man sa grasya nya didto ni agi ni Maria. Si Maria puno po sa grasya, natakdan si Maria sa pagkapuno ni Maria ni Kristo sa grasya. Sa ato pa, natakdan si Kristos ay natakdan si Maria sa pagkapuno sa grasya ni Kristo. Kay si Kristo na puno man sa grasya og sa himaya. Ay si Kristo puno man sa grasya og himaya. Juan 1:14. Unya kay si Kristo na puno man sa grasya og himaya, diin miagi si Kristo, dito miagi ni Santa Maria. Mao na nga si Kristo ay si Maria usab nga mo'y giagian ni Kristo puno pud sa grasya ug sa himaya. Ingon ana ara na mga igsoon. Sabta ba? Duna ko'y verse nga nabasa. Pero dili nato pangitaong jud litra por litra kay dili man amo ang prinsipyo. Dili man amo ang prinsipyo nga litra por litra kay kung subalikon ti kaana Bradrian Puentes. Asa man na mabasa sa Biblia nga Bible Baptist Church. Kana yung usa ka litra usa ka verse niya, usa jud ka pulong jud. Bible Baptist Church. Asa man sa kakabasa sa Biblia niya na? Di sa kakabasa sa Biblia. Muna mga igsuon nga kanang pulong ang kanang pangutana ni Rian Puentes si Maria tigpatirawa sa grasya asang verse ani. Mauna ako'y verse sa Juan 3:16, Galacia 4:4, Juan 1:14 na ako'y mabasa niya na. Pero ayaw lang pangitag litra por litra kay dili na prinsipyo sa mua nga litra por litra gyud basahon. Importante mo basa tag teksto niya atong sabton kay ang prinsipyo sa Biblia Mateo 24:13-14 bumasa ka at sumabot. Sa to pa basahon na to niya atong sabton. Dili kay mangita gyud tag litra por litra diya Maria tigpataliw sa grasya di na maoy prinsipyo sa Biblia. Pero kamo kay baptisma mo moog gyud na inyong prinsipyo. Kay ngano man kay ang inyong simbahan niabot man ang inyong simbahan diha na may Bible. Sa ato pa kamo ilawom ra mo sa Biblia. Muna nga dili mo pwede makawali kung wa mo'y mabasa sa Biblia. Di mo pwede kawali kung dili mo makabasa sa Biblia. Pero kaming mga Katoliko wap ay Bible diha na ang Roman Catholic Church. Sa ato pa ang tinuod nga simbahan diha na yun na sa wa pay Bible mo ni tinuod nga simbahan. Pero ang piki nga simbahan wala pay Biblia. Diha na ilang simbahan naa ng Biblia. Ay wala pa ilang simbahan diha ng Biblia mo na mga piki nga simbahan. Kanang ilang simbahan maupay pag-abot niya diha ni Biblia mo na mga piki. Pero ang tinuod nga simbahan wap ay Biblia diha na ang simbahan. Kay ngano man ingon matag diha ng simbahan wap ay Biblia kay tungod kay ang gahimo sa ang ga-compile ug ang ga-translate sa Biblia ug ang nagbutang sa kapitulo bersikulo ang simbahan Katoliko man. Therefore ang naghago sa pag-compile sa Old ug New ang nagbutang kapitulo bersikulo ang pag-translate gikan sa Hebrew ngadto sa Greek, Aramaic ngadto sa Latin ang gamaniho ana ang Katoliko. Therefore mag-unag yun ang naghimo kaysa gihimo. Mag-unag yun ang nag-compile sa gi-compile ay mag-unag yun ang naghimo kaysa gihimo. Kay ang naghimo kapitulo bersikulo mao man ang Roman Catholic. Sa tupad ang tinuod nga simbahan kinahanglan mag-unag yun na siya sa Biblia. Pero ang piki nga simbahan wapay lang mag-unag yun ang Biblia kaysa ilang simbahan. Mo na kining mga laing relihiyon kabantay mo pangutan-ong yuta nila asa mabasa sa Biblia. Kay mao man ilang prinsipyo nga ang mabasa ram gyud mo ilang tuhuan kay ngano man kay kana ilang simbahan niabot na diha na may Biblia. Mo na nga ilang simbahan ilawom ra na sila sa Biblia. Pero kitang mga Katoliko dili ingon ana tong prinsipyo nga asang sitas, asa mabasa bra litra por litra. Dili ina natong prinsipyo kitang mga Katoliko kay ngano man kay dili ta gitawag na tuog kanang Bible alone, di ta Bible alone nga kana ra yung mabasa sa Biblia. Importante mabasa tag teksto niya atong sabton. Kay mao man ay prinsipyo sa Biblia, bumasa ka at sumabot. Sa to pa mabasa kag teksto sa Biblia nya atong sabton. Dili kay parehas ning pangutanang Rian Puentes si Maria tigpataliwala sa grasya asang verse ani. Gusto gyud niya basahon gyud niya nga si Maria tigpataliwala sa grasya. Dili na mo ay prinsipyo sa Biblia. Kay kamo bitang mga Baptist, wa man sa mo'y mabasa Bible Baptist Church. Nada na sa Biblia, Bible Baptist Church. Kana yung pulong jud Bible Baptist Church. Di mo kabasa sa Biblia ni ana pod. Mao na nga mabaslan mo ana, utrosan mo maluka pa.
Oh, mangutana ka si Maria tigpatalo sa grasya, asa man ang verse. Nya asa man sana nga verse nga mabasa nimong pulo nga Bible Baptist Church. Asa man pud na nga pulong mabasa mo. Asa man sana nga verse. Di sa kakabasa niya na. Pero na ako'y mga teksto nga gipanggamit aron mo pruiba nga si Maria tigpataliwala sa grasya. Ang mga santos tigpataliwala sa among mga pagampo, mapruibahan ko na sa Biblia. Pero kung mangutana kag litra por litra nga si Maria tigpataliwala sa grasya, mabasa ba ng kanagong pulunga si Maria tigpataliwala sa grasya, dili ta makabasa ni ana. Katungod kay ang among prinsipyo dili ra litra por litra gyud mo iba. Ang among prinsipyo dili gyud litra por litra basahon sa Biblia. Ang importante diha mabasa tag teksto pero atong sabton. Kay ang prinsipyo sa balaang kasulatan Mateo 24:13-14, bumasa ka at sumabot. Nehemias 8:8, ilang gibasa ang basahon, ilang gibasa ang kasulatan og ila kining gipasabot sa katawhan. O sa ato pa day, mobasa tag kasulatan, mobasa tag basahon niya atong ipasabot ngadto sa katawhan. Dili kay mobasa gyud tag litra pagkitaon gyud diha litra por litra sa Maria tigpatro sa grasya, di na ingon ana. Dili ingon ana ang prinsipyo sa balaang kasulatan igsuon. Ang prinsipyo sa balaang kasulatan, bumasa ka at sumabot. Mateo 24:13-14. Okay? Ano niya? Rasya Vista. Salamat, Brad Rasya. O Len Prindingki Manggubat. Salamat sa magtanaw. Jesus Pading. Good PM bro. Shout out ko diri sa Taguluan. Misamis Oriental. Salamat. Taga Misamis. Kumusta tamos? Paulo Bailoses. Salamat Paul Bailoses. Salamat sa inyong pagtanaw. Matot pa Gerald Francis Liberia Abilia, si Hobrad di ay mediatrix bro, dili si Maria. Wala siya kasabot. Si Hob gitawag to nako og mediatrix o mediator. Bot pasabot ana tigpataliwala. Oh, tigpataliwala. Kanang mga santos matawag sila tigpataliwala diha sa among mga pagampo. Asa ninyo nakaplagan si Maria bro kay ni duol man kaha mo. Asa niyo nakaplagan si Maria bro? Kay ni duol man ka mo. Wala man mo kasabot. Ang kanang among pagduol ni Maria, dili sabton nga personal nga nakita nako siya. Buta sabot miduol mi ba, midanggot mi pinaagi sa among pagampo. Pinaagi sa among pagampo, miduol mi ngadto ni Maria. Sa to pa pinaagi sa among pagampo mao na ang pagduol mo ni Maria. Pinaagi sa among pagsangpit ngadto ni Maria o pangayo na mugtabang ni Maria mao na ipagduol mo ngadto ni Maria. Dili sabton nga literalong mo nga miduol gyud mi nisikit gyud ni Maria personal. Wala naman si Maria sa kalibutan, tuwa naman sa langit. Ngano amo pa man ang adtuon duolon. But pasabot kanang among pagsangpit ni Maria o pagampo namo ni Maria, pagpangayo na mugtabang mao na ipagduol mo ngadto ni Maria. Nangayo mi tabang mo na ibot pasabot. Ikaw literal lang kay ka Brad Francis ay. Literal ra kay kaya. Literal lang kay ka pagsabot. Asa niyo nakaplagan si Maria bro kay ni duol man kamo. Wala mong gyud ka kasabot kay ang imong pagsabot literal man kayo. Nga na duolong yun nakitang nakaplagan yun nakita gyud ko si Maria kay ni duol ko di man na mao. Ang pinagi sa mo pagsampit mga pagampo mao na ipagduol mo ni Mama Mary. Okay? Rambo Pantunyal, salamat sayop sa inyo. Dara. Sayop sa inyong pagtulunan, oy, way Santos mo tabang Carlo, imura na butbut ng imong gipanulti. Naon sa naman ka Brad Rambo, Pantunyal, mura naman kag dili Katoliko. Sayop ng inyong pagtulunan, oy, way Santos mo tabang Carlo, imura ng butbut na imong gipanulti. Kung doon ako'y mabasa Brad Rambo Pantunyal, nga doon ay Santos nga nakatabang. Be, ang kunon nimo nga namakaka, na ako'y mabasa. Kung doon ako'y mabasa sa Biblia nga doon ay usak kabalaan, nga nakatabang kaayo, ang kunon ba nimong namakaka? Kani si Rambo Pantunyal, Katoliko man ni siya. Si FD kunuhay ni sa diha sa Cebu kaniadto. Karon ambot asa na ni murag nagmusliman siguro ning tawhana. Matod pa niya sayop ang inyong pagtulunan na usab ang iyang hangin. Na mura nagdi na Katoliko o kani ambot lang. Kinumidya ba kaniya o di ba? Kung doon ako'y mabasa Brad Rambo Pantunyal, doon ay usa kabalaan o santos diha sa Biblia nakatabang kayo. Be, ang kuno nimong namakaka? Okay. Joel Ral Hakulan, salamat. Mayong udto, matod pang Paul Bailoses. Suya lang mo, wala mong good mo yung mga taong balaan. Matod pa ni Joel Ral Hakulan.
Prince Renel Olivero, salamat. Jumel Valoria, salamat. Mayo gyud Braji kusog mangutlo sa bersikulo kapitulo. Katolik ra ba naghago ana. Ayo na tagda bro Carlo. Mga tao nga way respeto hay sa inahan ni Kristo, may ilamang ka sila ni Kristo nga Dios unya di sila motahod sa inahan. Mo na mga tao may batasan. Matod pa ni Paul Balyosis. Unya mga igsuon na wala namang gyud tay oras mga igsuon, kadyo man ni atong live binaot nga do na moy napupo nga mga pagtulunan nga akong gisgutan karon. Unya kung na may mga GC, palihog lang ko nga inyo ning i-share akong live. Aron daghan po nga mga Katoliko nga makakat-on sa to ang mga pagtulunan sa simbahan nga may base gyud sa Biblia. Nya kung doon na may mga GC i-share ni ninyo. Nya please like pud mo sa akong FB page kanang ang katin-awan sa pagtuong Katoliko nya ang iyang picture kanang simbahan sa Roma. Ako anang FB page. Unya kung doon ako yung mga live sundi ko ninyo nya i-share po ninyo ha. Salamat sa inyong paglantaw sa akong live karon nga hinaot nga doon na mo napupo nga mga pagtulunan. Daghang salamat, maingog to may hapon inyong ubos nga lagad Brad Carlo Badinas manamilit ka ninyo. Mayong hapon kanatong tanan. God bless mga igsoon diha ni Kristo.